We will hear a message from our Barangay Kagawad, Honorable Michael R. Nakwa. A round of applause, please. Thank you, Ma'am Net. Maayong hapon sa tanan, no? And welcome sa atuang asembleya dinhi sa Barangay Zone 2. Una sa tanan, ato pagtimbaya sa mga kaubanan namo sa pagpangalagad sa barangay. Daghan lagi batanon ron kap. Mga senior nato, mayong hapon kaninyong tanan. Mga functionaries nato sa Zone 2, mga BHWs, tanod, lupon, tagapamayapa, tanang mga bisita nga naa karon dinhi sa mga nagsudong. I think we are live sa Rab TV. Mo nang smile yun mo din ha. Kay live ta sa TV. Karong hapuna atong mabati ang kanang mga importante kaayo nga mga butang nga dapat natong masairan. Kung giunsa na namo sa pagdumala ni Kapitan Dudot ang atong barangay. Mabati ninyo karong hapuna ang mga reporting gikan sa amo kung unsa nga amo ang gipangbuhat sa amo ang tagsa-tagsa ka komitiba. Muna nga dapat paminawon yun nato karon kay para masis ninyo kung sakto pa ba ning gipangpili nato, no? Gibuhat pa ba namo, nakauyon pa ba mo, nahimo ba namo among mga saad sa dihang inyo ming gibutang sa pwesto para mag-alagad sa barangay. So muna'y katuyuan niya, papasalamaton kay mi nga naa mo karon, madunggan mi ninyo na makareport sa mga tagsa-tagsa ka mga trabaho. Dili man sa pag-alsa sa mga kaugalingong bangko sa amuang grupo karon sa pagpanguna ni Kapitan, makita man yun ninyo nga hapsay o lambo, padayon ang paglambo sa Barangay Zone 2. Sa akong committee sa solid waste, bago lang man mi nag-seminar kung mag-isgot ang kahinlo sa barangay, dili na gyud pabitin ang Barangay Zone 2. Kay nagtinabangay tang tanan, kugihan kay si Kapitan, kugihan kay nga atong mga pangsyunaris mamunit uhugaw. Mao nang sa amo seminar kagahapon, wala na kay ko nangutana kay gigahin na lang nako sa katong risky kay nga barangay gani nga duol og dagat, duol og sapa. Sila gyutoy mas kumbate gyud kay basura. Ikagarantiya na mo karon nga kung basura lang ang isgutan, kung naa may basura kay di man gyud na pwede mawala, di man na pwede masiruhan na magi basura. Rest assured nga kanang basura nga inyong makita sa Barangay Zone 2, dili na bahaw. Asa man ang dili bahaw? Dili nang kanang dugay gani kay wa nakuha. Kung namoy makita nga basura, bag-o na nga basura. Padayon lang gyud ang atoang pagiging responsable sa atong mga basura, no nga. Dili ta magpasagad og labay, mao ra man gyud nay balik-balik. Sagaran ako lang ni open na kay mao ni nisgutan seminar. Actually daghan kayo pero kanila kung ipasabot sa inyo ang tanan ug sa tuan tanan nga dapat yun ay natong batasanon. Kung kanang hugaw sa kusina, dili na nato pwede ilabay, di nato na pwede iapil. Kay og magpasagan lang taglabay, ang atong senro, ang atong mga basurero, dako na kay gasto ang gobyerno sa paghakot lang sa basura. Imagine na shock ko. Kay ang gasto dahil nato, when we say gasto nato, ang gasto sa gobyerno, paghakot lang sa basura, ang bulan dahil anak kap, 5 million, krudo lang. 5 million sa ang gasto sa Digos. Niya, kwarta man nato na. 5 million. Bisan pa siguro tigumo ng atong kwarta na diri, wa kaabot anang kwartaha. Ingon anak kadako gyud ang magasto. Imagine kada bulan na siya, wa pay labot sa maintenance sa mga truck ug bayad sa atong mga basurero. So kung kitang tanan dili ta magpasagad og labay, instead of ikaduha katulo mo balik ang mga basurero nato, kaisa na lang. Kay ang katuramang pwede natong ilabay ang atong gilabay. So pagkaisa na lang,
kaysa na lang ta maglabay, makasave gyud ta. Masave gyud nato ang kwarta nato isip mga taxpayers o mga mambubuwis. So kana lang siguro no, ako na lang i-take ni opportunity nga naay mo anhi dinhi karon nga manghatag og bugas. Kisay gusto bugas, kisay wa gilood og bugas. Katong wala lang gilood og bugas. Actually 40 unta ni kabuok, unya giunghungan ko ni kapitan 50 daw kabuok ang iparaffle karon. Na mga bugas no. Gikan naman po mi dito sa PTA Assembly sa Badyang sa Sinawilan. Ingon ana gyapon nagparaffle gyapon. Kay naa man tay higala natay igsuon nga kanang manggihatagon ba 100 ay uy 100 so 100 ka buok di ay dili day 50 100 ka buok gikan ni sa tong mga higala sa silingan natong barangay. So para malipay maura mo pud ni atong kalipay og ato i-mention ang ilang pangalan, ato silang palakpakan. Okay? Nibisita sa atong asembleya ang kagawad ng mga kugihan o manggihatagon. Dara na o. Dara na o. Ana. Atong palakpakan, kagawad Shane Linyo. Tara na, tubangan. I think anapod, naka-stripe, nasa gawas, naka-stripe og puti. Kaway-kaway na lang diawad ha, kagawad. Banak, ulimor, banak. Kaway-kaway na lang diawad. O gini, palihog, patitiil, atong gamiton sa pagpalakpak kay iyahagid ni. No? Atong palakpakan, walay lain ang nag-sponsor nining mga bugas ng isagol. Kagawad, Edmond, Pogi, Humawan. Yan tagiyanig bugasan. Tagiyanig bugasan. Bago ko mo tapos, wala ni nagpasabot nga kung matagaan mo bugas butar dayon mo niya. Dili na ingon anak manggod. Murara na siya kuan ba kanang siyempre magpaila manggod ta. Naghihapon sa atoa kung unsaon na to pagpili og tarong, pagpili og insakto. Kisa may mas maayo kaning muhatag o dili? So nihatag man ni si Humawan, si Linyo, si Banak, si Abiliana, si Kapitan, ang tanan na lang, si apil ang amo ang sekretary, si Miss Lantaka, si Miss Rhea. So maayo ni kay nanghatag ni sila no. So once again daghang salamat kay usani sa mga highlights or nakadugang sa tuang kalipay nga apod-apuron nga mga panalangin o blessings gikan sa itong mga higala. So sa ngalan sa atong kapitan o mga kaubanan nako sa buhat sa Barangay Council o kanatong tanan nga naa dinhi malipayong hapon o pagsaulog nga itong asembleya. So daghang salamat kinis kagawad Mike Nakwa, mayong hapon kanatong tanan o dalaygon ng Diyos. Ron Dakbayan.